Hello mga ets! Yes, no? Grabe jud ang chika karon ni Moira, no? Moira! Mao na day. Sige bukan tag mga maoy good awan na dayonan. Bitaw oy. Luoy sa gid siya no if tinuod manggani gid nang giingon nga siyahang ex-husband nga nakasa gid siya. Maayo nga niingon siya nga nakasa siya pero for me lang ha, no need naman siguro niya i-public or i-explain why magbuwag sila because kay nag-cheat siya. More likely, mas better kung i-private na lang po nila and then you will know nagbuwag sila until such maklaro ang both sides ba kay wasa ta kahibaw sa side ni Moira, wata kahibaw sa side sa lalaki ngano jud iya gitong nabuhat, di ba? And of course no kani pong istorya nga gwapa na gani kasi Moira, lami kag tingog, gibiyaan pa gani, unsa na lang kunit ng ato mga naw nga murag uyamot murag gikumot sa agta, wa man gani ka uyab, bitaw tinuod na tinuod yun na makaingon jud tinuod na siya no kay swerte gid ni mga naong nga murag gikumot sa diingon nato kay dili maka-feel og pain, di ba? Swerte kita dili ta mabuwagan kay wala ba te pares, safe ta permi safe no kung mag-pandemic magani niya ang virus mamili og gwapa, safe ta, di ba? So, ngay na lang yung lain tagnaw.